Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamog kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, ug muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kun atuan na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa kapaingon. Busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, kundili muagi kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nakatultol ba mog langit? Kamurong niya din hiba, kadumdum og langit? Kisay nakadumdum og langit, taasang kamot? Wa mo kadumdum? Siguro gyud nga inig kamatay, impierno dayon. Kay wa man kadumdum, kana bitang tao nga wa kahibaw og asa siya padong, dali kay nang ilaron. Nya kay ang yawa ra ba dinhis kalibutan mga igsoon, gitawag siyag hari sa bakak, hari sa pangilad. Sa in English gitawag yan siyag Prince of Deception, pagpangilad. Unya wa ka kahibaw og asa ka padong, adritso nakas impierno. Mo na inig kamatay, impierno dayon. Daghan sa atong mga nangamatay nga gihandom karon natuan nas impierno. Ang nagsulti ana ang mahal nga Birhen Maria sa iyang pagpakita didto sa Fatima nga atong gisaulog ang iyang pista adtong Mayo 13 or Oktubre 13. Ang iyang gisulti, daghan ang na impierno kay wa magampo or way nagampo. Pasabot, wa kadumdum sa daan sa langit. Sige, si Tomas niingon diri, Ginoo, unsaon na mo pagkahibalo? By the way, niingon day si Jesus diri, nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Mao ni gisulti ni Kristo ha, nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Nya tubag dayos Tomas, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa kapaingon, busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Kamo nahibaw mo asa padong si Kristo? Asa siya? Langit, impierno. Mao na, langit. Okay ba o na day mo asa padong? Nya kamo asa man mo gusto padong, langit o impierno? Nya kadumdum na mo sa daan sa langit. Mo na nitubag des Kristo, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, way makaadto sa amahan kundili moagi kanako. So ang dalan di ay mao si Kristo. Mo na nga niingon sila, ignorance of the Bible, matud pang Saint Jerome. Jerome ba kanang nag-translate sa Bible gikan sa Greek ngadto sa Latin. Ingon siya, ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Niya akong sumpayan. Ignorance of Christ is ignorance about the way to heaven. Niya punan pagid nako, ignorance of the way to heaven is knowledge towards hell. Gusto mo akong binisayon? Di mo ka mong binisayan to?
Ang pagka-ignorante sa Biblia nagpasabot nga ignorante sagka kinsa si Kristo. Nya kun wa ka kailan ni Kristo, ignorante ka bahin ni Kristo, ignorante sa kasadaan padong sa langit. Nya kun ignorante ka sa daan padong sa langit, nagpasabot naa kay kahibalo unsaon pag-adtos impierno. Mao na siya. Kay duha ra man kabukdaan dinis kalibutan, ang daan padong sa langit ug daan padong sa impierno. Ug wa kuno ta magsubay sa daan padong sa langit, gasubay kita daan padong sa impierno. So ayan nato ang inyong knowledge karon. Atog langit nun ba or Dios nun? Unsa may inyong knowledge about sa kwarta? Kanang money ba? Money. Unsa may inyong nahibaw-an? Tigomon o ipanghatag? Ang inyo bang nahibaw-an ba? Ang kwarta tigomon o ipanghatag? Tanawa? Awa, di ba? Ang bata ra ginito bag. Oy, kasagaran na to, ang nahibaw-an na to, nga ang kwarta kinahanglan yung tigomon, pag ginansyahon gyud kanunay, padaghanon gyud, mao na atong unahuna, nga madato kita base sa kwarta. Mao na atong nahibaw-an. Ug mao nay way to hell, kay matud pang San Pablo, the love of money is the root of all evils. Ningon sa si Kristo, ang gugmas kwarta maoy atong pagpakigkontra sa Ginoo. You cannot serve two masters at the same time, matud pa niya. Tanawa, kuwang mo ana nga knowledge no. Karon nakabati naman mo. So ang kwarta di ay ipaambit, dili padaghanon, i-share ngadto sa mga wa intaoy kwarta. Kita dinhi wa man kitay mahimo aning atong simbahan, labi na karon nga pandemic, wa tay mahimo aron i-renovate atong nangagubang atop, naguba ang kisame, waay electrical wiring nga klaro, nangaguba atong tiles, bati kita diha og kanaganing mga bintana, wa tay opisina, wa mapinisingi ang palibot sa simbahan, nang lusot ng tubig sa bungbong kay way finishing for 3 years. Unya ang ato pagyudinhing simbahan, mura dihag tangkal kay puro grill, unya diha rasad kutob. Nya standbayan diha anang gawas kay labi-labi na diha. Unsaon nato paghimo sa atong simbahan nga mahimo gid siyang naong-naong og simbahan. Wa tay kwarta oy. Thanks be to God. Daghan kay tag mga kaigsuonan nga parishioners dinhi og online parishioners hangtod karon nagsigig paambit sa ilang kwarta kay nahibaw sila money, wealth should be shared to the needy. Bugas pa nato ay sige tag panghatag dinhi kay daghan sa kay modonate og bugas, manghatag po tangadtos mga way gikaon in town. Di sa ato pa atong gi-share. Kamoron unsa mo inyong buhaton iguli? Mo share o motigom? Mo nang masuko ginang Ginoo nang maningil og utang. Una ingos Kristo, kung kamo magpahulam, ayaw na gid mo paningil og utang. Nga naman, kay kanang nanghuam nimo sa ato pananginahanglan na, nya nganong imo mang paninglan nga nanginahanglan man na. Pero ang gipasabot ani ni Kristo, personal nga utang. Naaman say nag-utang para iyang i-business. Kana paninglon gina kon gihimong negosyo, pero giutang niya para ipa-ospital, para kanaganing palit og pagkaon, para ipa-eskwela sa anak, para palit og atop sa balay, para ibungbong sa balay nga nangalusno ng bongbong, nya imo pag yung paninglan, kana. Suko yung ginawa na. Pero iyang gipanindot siyang balay, iya rasang gipintal, nya iya dayong gikural iyang balay, giutang to niyang kural, aron lang gid kagi iyang silingan, kana paningli na. Nya kung dili gani imong hatag birahan ang balay, aron gub-on na nimong kural nya himo ding himuan og maing agianan ang silingan kay gatugatuga siyang utang, aron lang lisod-lisoron iyang silingan, lisod-lisurasan. Ingon ra bas Kristo, unsay inyong gibuhat ngadto sa labing ubos sa inyong isig katao, mao sa na inyong gibuhat nga rinako. So kining pagsaulog nato paghandom sa tanang nangamatay,
dunay tulo ka butang angay natong hinumduman mga igsoon. Bahin aning kamatayon. Una, ang kamatayon pultahan ngadtos langit para sa mga nagtuo ni Kristo. Kana ha? Kakuha mo? Ang kamatayon pultahan padong sa langit alang sa mga nagtuo ni Kristo. Ikaduha, ang kamatayon pultahan padong sa impyerno alang sa nga nagsupak-supak ni Kristo. Di ka mo karon, ang kamatayon para ninyo, unsa man ka? Pultahan padong sa langit o pultahan padong sa impyerno? Nindotan ninyo, no? Katukang inyong mga kaliwat nga nangamatay. Hinumdumi ko na itong mga nangamatay ninyo, mga kaliwat, mga higala, mga silingan. Unsa ka ang kamatayon para nila, no? Pultahan padong sa langit o pultahan padong sa impyerno? No, kana. So tulo na na, duha na. Unsa may ikatulo? Ang kamatayon maoy sukdanan sa atong kinabuhi dinhis kalibutan. Sukdanan. Kamoron dia galingkod mo, way siguro niabot ng sukod. Inigbarog nimo mabarag ka, puspos, wa na, ending na. Diha bitay ako rong bag-ong gimisahan nga suod jud kay nako, suod jud kayo. Ang iyang anak wa na in taon, apikin na kay kinabuhi. Di ang inahan, sige sagatiman siyang anak. Kay na kuan lagi masakiton kayo. Iya sang gibiyaag ka diot unya ni suod siya CR na puspos namatay oy. Ang anak wa pa mamatay, ang inahan inoy namatay. Una kamo ay mo kumpiyansa timan-timan mo masakiton inyong mama, gatuo mo og kana ganing mauna nagkamatay nimo. Nya mo kupalit din ka og kanang para snack sakay kag motor, makras, mabuak imong uo. So kung ang kamatayon mo isukdanan sa atong kinabuhi, unsa man katas-on ang atong kinabuhi nga igsoon? How to miss your life? Kung ang kamatayon mo isukdanan sa atong kinabuhi dinis kalibutan, how to miss your life? Sige, tubag. Mo na. So ang kinabuhi di ay sukdon sa imong paghigugma. Ang gitas-on sa imong kinabuhi mag-agad sa imong paghigugma. Bisag mamatay kag 10 anyos, nya sige kag higugma, hinumduman gyud ka kanunay. Mobitang naatay mga santos nga sila Santa Maria Gorete, Saint Agnes, Pedro Calungsod, mga teenagers man na. Karong bag-o na ay beatify nga 4 years pa man lang tingali, 5 years gikas pagkamatay kanang Italian si Carlo Acutis, 15 years old namatay pero hinumduman gihimo siyang santos. Hangtod karon gihinumduman taas kay sila kinabuhi diri sa kalibutan. Ngano man kay nagpuyo sa gugma. So unsay makapataas atong kinabuhi dinhi sa kalibutan? Ang gugma. Nga naghigugmaay mo. Mo na si Kristo siya, ako mao ang dalan. Ako ang dalan. Unsa may way di Jesus? The way of love. Mo bita diri sa atong second reading giingon diri, why makapahimulag nato sa gugma ni Kristo bisan ang sala, bisan ang kagutom, ang kamatayon, ang paglutos. Unsa patoy gipanghisgutan? Hastang kamatayon dili makapahimulag nato sa gugma sa Ginoo because He is purely love. O kanang taong nahigugma taas kay nagkinabuhi bisag mamatay pa na siya og 20 years old, ang kinabuhi ana moabot og 2,000 years dinhis kalibutan. Ang tinuod nga kamatayon dinhis kalibutan kanang muundang nakaghigugma, kanang imong bana nga nangabit unsa man na ni padayon sa paghigugma o miundang. Unsa man nimo pag-evaluate ron nga nahigugma naman siya dito siyang kabit nya, wa naman siya mahigugma nimo. Unsa man na siya, ni undang og higugma o ni padayon? Ni padayon. Di oy, ni undang na siyang higugma og iyang giilisan og kaulag. Kay wa gani kasal unya magsige mog tinukhangay kana kaulag ang inyong giagad. Kay ang tinuod nga gugma
di man na sagulan og sala. Ang kaulag maoy sagulan og sala. Sala man ang kaulag. Kanaro mga batanon nga wa pay mga kasal, uyab pa, nya gasige nagtinukhangay, nag-ipon-ipon na gani, way mga kasal. Unsa man na sila, nahigugma o nangulag? Nangulag na sila, sala sad na, padong na nas impierno. Pero dili na sila magbuhat og sala, gahigugmaay sila ba, nya wa gihikapay, nya gimintin ginilang purity, physical o spiritual, kana mo'y gugma. Because love is always pure and holy. Because God is love. Mo na siya. Nya kamoron kung kita mo sa inyong silingan nga way gikaon kay mga manuyupay kayo. Unsa man pakanon dili. Nya paghuman pagkalagsik na pagkaugma gikawatan pag yun imong balay gilungkab pag yun. Nya ikaugma wa na say pagkaon, pakanon dili. Pakanon, congratulations, manindog na ta, kay buutan kay mo, pwede na mo mga matay.